Mag-atbag ang anak ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug ang kanhi mentor nga si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez pagka vice gobernador sa Davao del Norte. Ang duha, doon na matud pa'y away politika. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Daw nagkaproblema na matud pa tungod sa politika si incumbent Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug ang iyang kanhibos ug mentor nga si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Kini human giatbangan ni Alvarez ang anak ni Hubahib nga si Clarice Hubahib kinsa milansar pagka-vice gobernador sa probinsya. Ang gobernador subling magpapili sa susamang posisyon. Wala magyud control. So ako na lang yun ang atubangon o i-appeal na ko gahangyo sa katawan kay siyempre akong anak dili gyud ako pud pwede pasagdan. So decision kabalo naman ta sa politika, iyahan ang decision, so respetuhon pud nato. Dihang gipangutana kung unsa ang ilahang wala pagsiraptanay, tubag ni Hubahib mao ang pag-anib matud pa sa gobernador sa partido sa kasamtangang administrasyon nga PFP o Partido Federal ng Pilipinas. Si Hubahib mihawa sa partido ni Alvarez nga Reforma Party. Because kay nag-stand ko sa Partido Federal ng Pilipinas o di na lang siguro kay nako i-deeper ang discussion. So up to diha lang, mao na giingon nako nga ang bawat politiko is nay kanya-kanyang decision. Sa karon wala pay tubag si Alvarez sa maong issue. Biduso si Alvarez sa iyahang kandidatura sa COMELEC Provincial Office sa Davao del Norte adlong Sabado pinaagi sa iyahang representative nga si Audrey Perez nga muragan pagka-board member. Sa susamang adlaw sab nag-file sa iyang COC si incumbent Vice Governor De Carlo Uy pagka-congressman sa 1st District sa Davao del Norte, ilawom sa lakas CMD Party. Iyang makaatbang ang kasamtangang board member nga si Nicandro Nickel Suwaybagyo sa PFP ug ang independent candidate nga si Cesar Granada. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.